Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 24 na kini mahigala sa bulan sa Enero tuig 2024. 24. Mga higala no. So kumusta naman nang hinaot kita mga higala nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bueno, ato dahil nga timbayaon, of course, og mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, mayong mudto Bishop, ang ato apod nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan, ug Mindanao, nga naminaw usab karon ini nga ato ang programa, no? Ang ako ang mga agawiks, no? Si Agaw Christian Bumidyano, Bani Durango, o si Gawiks nako Father Onisimo Durango. Nahala, no? Mayang mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Kumusta mo di ang akong classmate din ha, sa Sikihor, ang ato ang kura paroko din ha, no? Si Father Obing Masyon. Ang ato sa mga kaparian din ha, no? Labi na gayon ang ato usab nga kining Vicar Foreign din ha, no? Si Monsignor Ramon Duran. O ang ato usab nga Episcopal Vicar din ha, no? Si Monsignor kining Larry Katubig. Nahala, no? Mayang mudto na kanatong tanan. Ang tanan yun ng mga pari din ha, no? Sa mga igsuon akong mga pari din na sa isla, sa Sikihor, no? Mayong mudto ka rin yung tanan mga fathers. Ang ato po nga mga lay ministers din na sa isla. Ang ato po mga MBG. Ang atong mga kamadrihan din ha. Kumusta, no? Nang hinaot kita nga ana gyud kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Ang ato po mga kaigsuonan diri sa mainland, no? Ang ato gikan sa Baywan paingon na kini sa may Himalalod, no? Sa mga tanan nga mga kaparian din. Of course, ang atong talahorong obispo. Ang ato Vicar General, no? Si Monsignor Glenn Corsiga, ang ato usab nga Judicial Vicar, no? Si Monsignor Gamaliel Tulabing. Nahala, no? Maingudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana gyud kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Baling bisihan na mo ron mga higala, no? Kami mga pari tungod sa mga kapistahan ni Senior Santo Niño. Nakatawa ko ganina mga higala nga tao rampod mga tao kami ingon ko mga higala nga labihan gyud ka milagruso sa pista na mga higala na hitabo, no? Dito sa may Pansel 2 ni Santo prampod taon sa kung kunahon ako mga igsoon tinuod baya gyud no nga milagruso kay ning Senyor Santo Niño. Gani karon ka milagro gani ang Senyor Santo Niño. Nung nakabantay yung mga higala daghan kayong mga walay simba nga nanimba ron. Nangatawa mga taong higala. Daghan kayo mga walay simba pila nakabulan, no? Nga nanimba karon. So milagro mo gid mga higala. So makaingon kita nga hilabihan gyud ka milagruso ang Santo Niño. Kay daghan kay karon nga nanimba nga dugay na kayong wala makasimba. Nangatawa man po din taon mga higala ako mga parokyano diri sa Pansel 2, no? Nahala, no? Maingudto na kanatong tanan o nang hinaot ko mahigala nga malipayon kamo niining mga tungura na niudto na o walay problema sa inyong pagpangaon, no? Walay na bukog, walay na tubig, walay na tukal. Okay, no? Ako din kumusta akong si Mr. Cheng. Kumusta na ka, Mr. Cheng? Okay na ko kay Father, no? Wala ko problema, no? Ikaw man usab sinong pulding, bitaw Father. Kumusta po apil Father kay dugay-dugay na biya kung wala katingog. Basta gani kanang tili radyo di mo ko katingog kayo. Makatingog sa ko basta kining radyo. Kaya di mo ko makita. Nga mo dahil makita ka nung pulding. Kung sumikadlo ka mo. Nahala, no? May ngunto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga naagyod kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas.
Nahala ari kita manghigala sa atuang CBCP News, balitang simbahan niining kabuntuhon. Simbahan sa Nueva Ecija gideklara ni Pope Francis isip usa ka minor basilica. Mao kini ang shrine sa La Virgen Pastora nga nahimutang sa Nueva Ecija, Cabanatuan City. Balita manghigala gikan sa Vatican, obispo sa Kharkiv mitabang sa mga katawhan sa Ukraine nga mapreserba ang ilang dignidad isip usa ka katawhan. Usa ka semana sila nga kinasingkasing nga nagampo aron nga nagkinasingkasing nga pagampo aron makabot na gid nila ang kalinaw nga ilang ipangandoy sa ilahang nasod sa Ukraine. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon o ako lang gihapon kini manghigala ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Bino ari kita manghigala sa atuang ginagmayng Cholo Joke. Bino nag-istorya manghigala ang bana o gasawa. Day, ngano to? Kung mamatay gani ko, unya makahuna-huna ka magminyo. Kana gyus butchok may pamanha na. Nga naman nga, kunta man na ni, kunta man kay kaan ng butchok, nahimo man na siyang kontrabida sa imong kinabuhi, di ba? Mao gani nga siya gyud pamanha aron matilawan niya ang kapait sa kinabuhi uban kanimo. Unsa daw tukon man noon ti kaundong anong inanam ka? Joke ba yun? Joke na dagay dudong mo milain. Okay. Nahala no, padayon kita manghigala no, na ko'y komedya manghigala nga akong ipanghinambog akong mga kinangasal mong kog libre manghigala. Ya akong komedyahan nga libre man ang kasal, pwede ra po libre ra pod ang kanang kuan. Libre ra pod ang kanabang make-up. No, kining ako mga sakop akong giingnan. Mga nagtrabaho mo gunis punerarya sa una. Unya maay ka ni sila mo make up kay gani ka na mga patay nga ilang make upan. Sus mura nagbuhi tanawon. Nya ka na mga buhi nga ilang make upan, mura nagpatay tanawon. Ngilngig ni silang mo make up na ako mga sakop mga igala no. Kaya mga patay nga ilang make upan, murag buhi kay tanawon. O ka na mga buhi nga ilang make upan, mura nagpatay na. Joke ba yun? Joke na lagay ito, may lain. Abi na may higala, no? Padayon ta may higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abi no? Ari kita may higala, humanaman tong atong joke ginagmay, ari na gud kita sa catechesis proper. Okay. Unang catechesis. Ay, wala pa tayo kung may higala. Wala pa tayo saint of the day. Yara. Ang atong saint of the day karon bisag walay nang utana. Muna style ni kuan may gala. Akong kauban sa buhat ang ako bitaw sana kabaro sa mga broadcasting si Jones Banaban. Ang atong oras bisag way nang utana. ako pod may gala. Ang atong santo karon bisag way nang utana mao si Saint Francis de Sales. Kini si Saint Francis de Sales mahigala. Mao kini siya ang patron sa Catholic Press. Prensa. Ano man, tungod kay usa man gud kini siya ka abogado. Unya sa dihang napari na siya, usag yun sa iyahang nahimo bitaw po nga apostolado ba mao ang pagsulat. Gani duha ka writings nga ni kuan gyud nakatabang og dako kini Introduction to the Devout Life and a Treatise on the Love of God. Namunay nakapahimo kaniya nga patron sa Catholic Press. Unya nag-collaborate kini siya with Saint Jane Francis de Chantal. Ilang gi-establish ang the Sisters of the Visitation. Unya inspired Our Lady Visit of Elizabeth. Unya he took seriously the words of Christ, learn from me for I am meek and humble of heart. So muna nga usagid kini siya ka gentleman saint, no? Inana, no? Kini si Saint Francis de Sales. Gani ka ng Salesian Publications. Ito nakabante mo ng Salesian Publications. Siya mao'y founder, ana. No, muna.
inspired po na sa iyang mga maimbukan. Anahala, no? Padayon ta higala sa tuwa nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. No? Ara magtingal man kung magkabut-kabut ko kini sa akong uluhan ni ako ang mga materials, mga Unang pangutana, where in the Bible does it say anything about the Mass and the notion of being a sacrifice? No, daan na maguning gipanagna daan kining misa may gala sa sulat ni Propeta Malakay kapitulo sa basahon ni Propeta Malakay kapitulo 1 bersikulo 11. Daan na kining gipanagna sa maong propeta, no? Ang matud pa diri ang katawhan sa tanang dapit sa kalibutan magpasidungog kanako. Bisan diing dapita magsunog silag insenso alang kanako ug maghatag silag mga halad nga kahimutan sa Dios ug silang tanan magpasidungog kanako, no? Sa kanang insenso mga higala dugay na kanang gipanagna ni Propeta Malakay, no? Wala nga ilan na dang gipanagna kining santos nga misa, no? Unya lain nga prueba mga higala matud pa sa unang sulat ni San Pablo kapitulo sa ngadto taga Corinto kapitulo 10 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang kupa sa panalangin katungod niini gipasalamatan nato ang Dios, dili ba kini pakigambit man sa dugo ni Kristo? Inig-inom nato gikan niining kupa ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lang ka kalawas kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Hinumdumin ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Katong pagkaon gihalad nila alang sa pag-alagad sa Diyos diha sa alaran. Ito paghihisgutan ng daan diri sa unang sulat ni San Pablo nga taga Corinto kapitulo 10 bersikulo 16 hangtod sa 18 ang paghalad sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung atong basahon po sa kining Hebreo kapitulo 5 bersikulo 4, ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. No? Sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 12, sa pag-adto ni Kristo sa tolda ug pagsulod sa makausapa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa kanding ug sa mga nating baka ang aron ihalad, kundili gidala ang iyahang kaugalingong dugo nga nakakabuot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. So gihisgutan gyud kini paghalad sa lawas ug dugo ni Kristo. Gipaklaro sa basahon sa Hebreo sa uluhan kapitulo 6 bersikulo 10, no, nga ang halad sinunog nga gihimo pasidungog lamang o nag-introduce sa mga bililhon nga sa kinabuhi nga halad nga mao ang paghalad ni Kristo sa mismong iyang lawas ug dugo. Busa sa paghigayon nga ang usa ka tawo maghinulsol ug maningkamot nga dili magpakasala papag-usab, aduna siya kahigayunan nga pasayloon tungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo alang kaniya. Sana, no? Ato pa kining santos nga misa gipanagna na kining daan sa panahon pa ni Propeta Malakias, no? Sa panahon pa ni Propeta Malakias ug gani kanunay kining gihisgutan nila ni sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga mga taga-Corinto. Panghisgutan gyud kini. No, sa muna nga kining santos kami sa alang kanatong mga Katoliko mo kini ang pinakataas nga paagi sa pagampo, the supreme way of praying. Nga naman tungod kay mismo man si Kristo mao gihalad, lawas ug dugo ni Kristo mao gihalad, dili na ang mga halad sinunog. Okay, din na lang una kita kutob mga higala ha. Salamat kayo sa akong pakiguban sa inyong pakiguban kanako dinay nga tuwang programa sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.